Sudan, Salinas. Hello mga amigos, manihapon ta. Ako sudan mga amigos kay sardinas. Pula ni siya kay halang bahalang. Sardinas, reto sudan nun mga amigos. Tuwablihan. Tuwa tayo sudan. Bahog na to sa baw mga amigos. Di kakao ng mga dugis ani kay halang. Ngayo ko na si Vanessa o niya. Di man siya kakao na ni kay halang man. Nasudan mga amigos. Ubay-ubay pag sulod o. Sardinas sa lanta. Ako mo taning lutoon ganina niya. Tapulan man ko. Naon to itlog pa. Pari sa itlog. Bahog na tong kanon sa sabaw, asos. Sudan, Salinas. Kanon, bahog sa sabaw.